Sus, susah naman lang kita kasako ni. Bahas ang kinhanglan mo ko eh. Ito alam ko siyam ito. Pero pastang nakita sa bahas din ng sapat. Purot ng bahas ni. Sapat na. Panguha sa brator na bakit 50 ng sako. Yawa naman kay baso. Buntahong ko lang gini kay. Mayawat na po kasako. Sa kwarta na ko anim. Ngingili ko yung human eh. Isak sako. Sako lang gikuwang. Kita. Pagka. Kuha na sapa. Grabe rin yung nihita sa bas. Ang turos sa limokoy. Kuha niyo ang sako. Ako rin. Sobrahon na dito. Na. Batin mo masok. Kuha na. Labil daghan. Bugat. Lisod kayo pagkitao ng bathroom. Itan pagkitao eh. Sus. Itahong mo lang gini. Yan ang limo ko. Kompleto na mong order nga bas. Kompleto na. Kaya tagbayad eh. Sakit. Portal ba ka pa yan? Di na ba lalim paghakot ng bas? Dili, lalim bitaw. Pero di po lalim papakita ko ta. Be, kaya tagbayad. Mao mga na nga. Di lalim pakita ko. Kaya tagbayad na na. Unsa man imong bas nga imbis usa ka sako kompleto nimo nga tugtunga ra man sako imong ison. Sako naman yung taon na sa minto. Ay, yung sako Gamay pa kay na imong sako. Nabugod na yung sako sa minto dako ay. Maor magina-gina ko na sako sa minto. Unsa man yung taon ka oy? Mauna ay. Badao mo kunin mo lang. Wa man niya yung sako. Sako bugas mo sunan. Sako sa minto naman itong sabot. Mao lagi pero wa man sana nimo punain taon. Oy mo tadbuda ko mo di ka kadaog. Dali ko. Paduol ko dali ko. Bida nimo. Di siguro ka kadaog siguro og sako sa simento nga punon oy. Ay nga ko taon di madaog ay. Bilang duha o ba niya kasako? Basta sako lang sa minto. Sako lang sa minto. Alam na sako bugas. Sako sa minto sudlay. Tisingan na to. Sugalan na to. Ako mo saking dito sa bas. Dada dire. Oh. Isuod ako sako sa simento. Oh, kanada. Sugalan to dos Oh, kanada kwarta ko ni. Kwarta ko ni. Makabayad pa kayo ko ni. Mas makadaw po ko. Isahan di ka nako. Bayad sa walang bas. Di ko mubayad di mo anak. Mo na ko bayad di mo anang wa man na mapuno ng sako ka puno sa ukok nimo. Una na ang sako. Wa man namin sa to ba di. 50 mang sako akong pangayo ni mo bayad di mo anak. Tunga ra man na. 5 ra ko ibayad di mo anak. Bayad sa wani. Pag ikay saking dito. Basta sako lang sa minto. Sudlay. Puno sao mo na puno. Asaho nako. Mauna ko dito sabot. Bayan ta ka. Oh. Bayan ta ka sa kalibo. Oh. Sugalan na to. 2,000 budi ka kadaog siguro. Ay, tira. Ngalo, sugali. Oh, tuon mo. Bila man na 3,000. 2,000 lang. 2,000. 2,000 lang. Duha o ba na sako? Ako yung saking ha. Ika saking. Bantay bitaw di ka. Ayaw lang na sako sa bugas. Sako sa minto sudlay. Sako simento. Pasaan lang ko na. Dubliho man na. Sige. Magpawag sako simento. Oh, kung sako. Ato anya. Oh, pa, ato. Kabot kita. Pati pagka balik ugan mo. Maudi ay kuting magmayal sako. Bantay bitaw. Tanang akong gisudlan nga sako. Mo na ko pasado sa balay. Puno naman na. Kini, iya ko kung pustahan og 2,000. Unya ipakarga niya ang sako sa saminto puno sa bas. Kini da. Asahan lagi ka na ko ron. Kaya nagtuo man ka nga dili ako makadaog sa isa ka sako. Bas bisag duhaon pa ka sako basta sako lang sa minto. Karang pildi ko tanay kay lima ko. Kwarta lagi ko ani. Jesus, Ginoo. Pagkadako man ni sa ko. Di man ni mao mong sabot. Isahan na sa kuha nga limong koy. Di na ko lima daw. Palya mo sa ni kusa ka. Multi ka bang sudan ni. Isahan lagi ko maliko pildi na sa ko. Ako balik ko dyan. Sako gitu sa minto. Ako sa ngatoon. Di mahimo ni. Alibugoy. Oh. Ano to kung bayad eh? Ano kung sado na to? Gratis ako sa kuha to. Dito ba daw? Uno-usa ka. Pildi na ka sa sako simento. Kita ganito dahil nga ang sako simento. Pero nakuha mo na kita sa kuha. Balik mo to kung saka. Oh, mahal ka ba to? Mao man sabot to. Puno ng sako simento. Ipapasalo ko mo. Yan di ka kadaog. Why sako mo na to kadakol mo. Guys, nakuha mo to dito sa. Kita ka usam nito di. Balay to kung gisudlan dito ko sako mo to. Bungot sa sako ko ginuto sa minto. Saka lang.